na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Doon na kagyo nahibawan sa mga panghitabo sa unang mga nagpuyo nining mansyon. Kalimti ninyo ang kaghapon aron dili mo masakitan. O gano'n masakitan man, mi. Wa may connection sa mga tao ining dapita, madam. So, mo saas. Ako ray mo apas ni Joel. Madam, sultihin nila mis tinuod. Wa ko'y ikasulti ninyo. Saka na mo saas. May nahibawan gud siya. Dili lang gid siya musulti. Kunwa siya ganang musulti, ayaw mo pamugos. Dali na ila. Manood sa mansyon. Hoy Eric, di lang ka mo tabang og pangita ni Joel? Gusto gyud ka nga may daotang mahitabo niya no? Naunsa Miss Lola Carmela eh. Nagbarug raman siya diya sa ubos sa punuan sa kahoy. Mura magibantayan ko niya kung mugawas na ko. Kahait ra ba ng sundang iyang gibit-bit eh. Nalisuan ni gini siya sa iyang pangunahuna di eh. Nganong niyan mo sa kayong dapita? Oh, si Madam Karamito nga. Wala. Ug iyang kikatubang si Lola Carmela. Dili mo mohonong hangtod nga magbayad ang mga daotan sa ilang sa akong anak. Nasiluta na siya. Tuwa na siya sa prisohan. O sa pa may gusto mo? O si Prison. Ang gusto nako nga mamatay siya. Mosunod siya sa demonyong Faustino. Mamatay siya sa sod sa prisohan. Prison. Hunong nas papakabuang Carmela. Dili ko mohonong hangtod nga makitang patay ang milugos ni Amelia. Oh, Kilugos. kung gusto kang mamatay siya, sige na ka. Sunda siya sa prisohan. Patya si Enrico sa prisohan. Oh, Enrico. Gusto ka man kang manimaos ni Enrico, sige lakaw. Sunda siya sa prisuhan og patya. Wa kay konsensya. Nabuhat na nako ang pabor ni mo, Carmela. Busa ayaw pagsamok-samok ining dapita. Palayo ining dapita, Carmela, aron magmalinaon ka na. Dili ko magmalinahon. Samtang magbarog pa ka ng mansyon nga saksi sa kadautan sa mga nagpuyo diya. Kung di ka gusto ba preso, palayo ini dapita. Ayaw na pagtunob ini bahina sa kakahuyan kung di na ka gustong mamatay. Kriminal mong tanan! Kriminal mo! Kriminal mo! Palayo! Palayo ini mo kakahuyan kung di na ka gustong mamatay! Sa sunod nga mo tunob ka din ni dapita. Oh. Mamatay ka na, Carmela. Unsa man nagipanulti ni Madam Lily? Iyang gipaharan ng tiguang. Ha? Mga kahit. Oh! Oh. Tuwa na si Madam. May paingon na siya sa mansyon. Unsa man iyang gisulti? Kinsa man na si Enrico nga napriso? Ug nganong mamatay man ang mutunob ining kakauyan? Ela, isaad na ko. Nadili na kamo adto sa payag ni Lola Carmela. Eric, ayaw kahadlok. Ug kanang dili mo kumadlok. Nakakita jud ka kung unsa nga masuko ang tiguang. Mga kutsik sundang. Wa ganito may baw ko na. Natigbasa ba niya si Joel? Makalikay si Joel na Lola Carmela. Mas abtik si Joel nga malihok. O. Diin man ka ng mga hulagway nga karaan. Mao ni ako nakuha dito kanina. Gikan kinis ka ba ni Lola Carmela? Kauban sa boda nga karaan. O, unsa? Tanawa, Eric. Mao kini si Amelia, dili ba? Kining niya sa retrato, diba? Oh, siya ka na. Bisan sa una kong tanaw, nakakita lagi ko ining Amelia. Nalimot lang gid ko kung diin. Ano yung mo nagikuha? Ayaw na.
Atong tanaw ng ubang pictures. Eric, tanawa ni. Oh, kadto ka ng biyan namin. O kauban si Amelia. Buti pa sabot. Nga konektado ring duha. Suod usab sila. Ug suod usab si amahan kang binamin. Tanawa. Upat na sila ining nias retrato. Oh, si amahan ka na. Si binamin. Ug ang karang duha ka babae si... Oh, Si Amelia kana og Arabella. buti pa sabot nga suod silang upat. Niya pa'y usa. Hulagway sa kasal. Si Arabella ka na og si amahan. Sa ato pa. Asawa gyud ni amahan si Arabella. Mao day nga mahal kaayo niya sa Arabella. Karon ila, medyo klaro na ang ilang koneksyon sa usag-usa. Misamot man kadaghan sa pangutana nga kinahanglan matubag, Eric. Ug ang makatubag niya ng tanan. Mao si Madam Lily. O dili ba? Si Lola Carmela mismo. Ela, buhangyo ka nimo. Ayaw na yun pagkunahuna sa pagduol kang Lola Carmela. Pero Eric, siya lang ang makatubag sa tanan kong pangutana. Kung unsa gyud ang nahitabo dinis mansyon sa unang panahon. Kinahanglang musuway kita sa pagsusi sa tinuod, Eric. Pero, unsaon naman lang. Kung ang kamatuoran mo ay muhatod na to sa kaalautan. Ha? Ela, mituon ako sa gisulti ni Madam Lily. Nga doon ay mga panghitabo sa kagahapon nga kinahanglang magpabilin sa kagahapon. Ug dili na angay nga o kayon. Eric, Busa, kalimtan lang una na to na. Focus lang una ta sa kabilin nga gihatag ka na to ni amahan. okay. Ay, Joel? Ay, salamat nga nakabalik ka na din sa mansyon. Hain sila si Eric Ugila. To ating alis sa ilang mga kwarto. Huy, yun sa may naitabo ni mo. Kasikot pa ni mo. Wilma, may nadiskubrihan ko. Ha? Unsa man na? Di lang kay si amahan ang gidumtan ni Lola Carmela. May usa pa. Kinsa man? Usa ka binilanggo. Kinganlan og Enrico. Enrico? Oh, sobra ang kasuko ni Lola Carmela niya ng Enrico. Nga gipangandoy niya nga mamatay usab kini sama kang amahan. Time pa. Kinsa man sad na si Enrico? Si Madam Lily lang makatubag niya na. Ha? Ug si Lola Carmela. Pero di ko ganahan magpaduol ni Lola kay manggukod og sundang. Aw, kung mauna Joel, si Madam Lily ang pangutan-a. Madam, may mo bang disturbohon taon na ka? Unsa man na? Kuan day, salamat day sa pag-abog ni Mustiguang gikan sa kakahuyan ha. Nakakita ka na mo? Oo, madam. Nagtago lang ko sa kasagbutan, madam, dool ninyo. Ug nabati na ko ang inyong gipanagsultihan. Ha? Madam, kinsa man as Enrico. Kinsa na si Enrico? Si Joel ug Madam Lily ka lang naas Wa kusina. ko'y kasulti ni bubahin ano tawana. Naibaw kung may kasulti ka, madam. Ikaw ang misulti kang Lola Carmela. Nga tuwa sa presuhan ka ng Enrico. Mahimo bag di ka magdagkag pangutana? Madam, Tubagan na lang pangutana ni Joel, Madam Lily. Oh. Kela? Naasad ka ka? Niyasab ko, madam. Panahon na tingali nga, isulti mo na mo ang mga nahitabo din sa mansyon. Wa ko'y kasulti. May kasulti ka, madam. Kinsa na si Enrico sa kinabuhi ni Lola Carmela ug Amelia. Nganong nasuko og maayo ang tiguang ni anang Enrico. Ug nganong napriso siya. Oh, ha? Tubagan na lang pangutana ni Joel, Madam. Dili mo mahimong taguan ang sugilano nga gustong mo gawas, madam. Kinsa ka na si Enrico. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!